Ay nako, random duo guys. Try natin ang galing nito. Tut turut tut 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 tut. Papasok tayo ng babae tayo.
Nakakatahimik ng game. Ano ba gusto yung ano? Lambarel, SMG. Gagi, gulat ako sa'yo ah. Uy, bagsak na.
Lo. Oh. Ako manong sa ore. Mga sa ore. Kanito na mga 20 minutos. Asaman? Hello, hello. Tatlo na lang. Hala boy, nahabol ka na boy. Pinapawi ka na boy. Dibi to bay, na ako'y mic bay. Na ako'y mic, ga off mic lang ko. Naya na yan. Ba Di, patay siya tanay. Ako kaya, napa-mic good? Wala ka mo tingin. Tungog man. Ga-record ko, ga-live ko ganiha, karon ga-record na lang. Wala lang ba yung mag-live? Tika. Oh, grabe ang bala sa healer. Dami yung minute na nila hamor eh. Oh, mati-ti ani na pa mati-ti dire. Tara mag. Nakabarit ko. Orang punya kegiatan ya. Iya. Ga-record ko boy. Hello, naka Ako mag-live? ay gani ga-live ko. Pero wala naman kayo ano, ga-record na lang ko. Ako di pa kayo mag-live kaya. Maulaw ko. Oh, wala man ka. Pagwapo ni man tao. Alright. Asa ka ni mga? Mag-live ko. Ano siguro ba? Asa ka ni sila no? Ay kita na ko taro. Asagot? Pink out. Twin house. Kita ni mga? Kita na. Oy, Tara. Daganta dire. Wala yun. dua kabuk ro niya. Ayo apa? Dirita. 5 pa ni hanap pa isa. Ikaw na naka-rifle silencer no? Oo. Dahil pera ba? Klaro man. Sige lang, dali. Ayo ka down dia. Di ka abot. Wait. 5 pa ni ba asa ang isa? Sige ginapusil nila. Ha? Kasi ginapusil nila. Kita. Ikaw? Kita mo tayo. Pero, napusin na sila. Kasi gipusil nila. Kenapa tulong mo ko sila kabuo? Tulong mo ko bangga na ito. Dua raw nakitan. Dua na lang na, marang kauban pa na. Nara sa ano? Nasa twin house. Iti 7 ang isa. Dito, buwas yung usta. May nasa 87 ang nasa buhas. Tara, padulan na to. Ay, isa. Alam mo yung taga may ginapata sa lingin. Kaya wala na headshotan itong isa. Umpa na ako. Nitabok. Meron. Hindi ko lang siya. No, one hit oh. Oh, diya kaya na. Ako may no one hit. Pag matindog na, nitabok na.
Ah, gahi amo ay. Pahiler ko diri, pahiler ko. Lagi mo. Ang galang og helmet da. Kansi man tahan eh. Maugo. May smoke pa, may smoke pa, may smoke pa. Wala mo. Healer, forward. Sige. Nihiler ko, nilagan ako gila. Pasalipod sa kayo, pasalipod. I have money. Oh, ikaw, gyapon ko. Pahiler lang dire. Healer lang dayon, healer lang Mantaya kay murat na, murat. Sige lang. Ah, Lah, yan na, GG na. mantay kay murat na. Tara, last lagi, ah. Isa. Paano kay bombahe? Ayaw sa. Nice. Push. What's up, my man? Healer, my man. Nice, naka-record yun. Ito na ta. Nasa taas gani na down. Naman siya lang pusil man tingin sa taas. Ayaw ka, kaya na ako. Knockdown ka, makapakat mo. Okay.